ni nga portion no, pero gamay-gamay ra ni mubo ni nga sili, pero ito tindahan nagbunga. Madahan sa buwak. Iyang silingan sa do. Di pa kayo sa blooming pero dahag bunga. Oh. Ang mga kwarta gid siguro tani sa moabot ng mga panahon. Ang lahotay lang ita. Oh, depo. Dahag bunga. Kani nagkulot maning dahon sa una naulian, gagmay lang gyapon pero dahag bunga. Pero iyang tapa do pero pinaghan nagbunga, oh, nanay hinog gid nagmay oh. Oh, nanay hinog. Oh. Nag-harvest pa ko gahapon. Hilaw pa man karon hinog naman. Abot punuan no. Ah, habog na siya do, grabe sa bunga. Oh. Kita nimo. Red Hot F1 ni ba nga variety. Tulo ka buwan na ni kapin. Tulo og tunga. Matud pa sa mga video nga ako nakitaan. Pag abot niya og 5 months, ana na siya bloom pag-ayo nga maglisod na kag-agi sa agianan. Ako na ni harugan na si time. Kaya aron nga makaagi ko. Okay sili, kumbati mo diya ha. O na yung mga kani Bisaya ni nga variety oh. Ako ning gipulit kay namatay man niyang original. Pero nihabog na siya do. Oh, diya yung silingan nga hybrid, mubo siya pero dahag bunga. Oh. Okay. O mo ni siya akong farm mga kaibigan. Dili pa kayo blooming. Di apoy batong dako nga nagatubang is kasadpan. Basig na ibulawan na ni. Oh. Mura magnawang og tao ni oh. Tanawan ninyo. Kisay mga treasure hunter diha. Dito sa unahan ay bato, aksyon nagkaot pero wa siguro nakuha. Ari lang ta sili kay klaro kay ning bulawan ni sili oh. Ginagmay lang ning bulawan, tipik-tipik ro ni. Pero matigom dako na sad. Oh, mo na pure nga bulawan no, inihinog ani. Karon 150 ang kilo. Adtong niaging duha ka semana 250 gyud. Oh, atong December ni abot kini 450. So ang presyo aning sili up and down. So mo nang taas gyud siya presyo i-compare sa ubang mga vegetables. Dugay lang siya paaboton. 5 ka buwan, 4 ngadto sa 5 ka buwan una ka makasugod ni harvest. Sige, paabot lang ta. Bye-bye.